So nag-pray ko nga, ko na Lord, akong gusto dili lang unta malignant. Kay kung malignant magud mo katag. So daghan koy kanang mga tao nga miingon ko nga i-appeal ko sa inyong mga prayer, Bible school, mga pastoras Negros, pastoras Bohol, mga pastora na ko nga mga kaila, all by God's Grace Church. Paampo ko nila diri sa Leyte, nagpaampo ko, daghay nagampo na ko nga dili lang gyud unta malignan. Pero sa panahon nga nagpray ko sa Ginoo, naghila ko ng Lord, ganahan ko nga dili ra gyud malignan. Ganahan ko nga kanabang dili ra gyud lisod ang problema nga akong atubangon. Pero sa panahon nga nagampo ko sa Ginoo, naay mi flash nga word, cancerous, malignant gyud siya. Mihunong kong pray and then mihila ko sa Ginoo. So maingon ko na, sige Lord, akong dawaton nga ugma inig atubang nako sa mga doktor na ana ang biopsy, i-prepare lang akong heart nga dili ko magtiyabaw ngadto atubangan sa mga doktor. Siyempre malignant, dili gid siya sayon. So motong panahon pag adto nako sa mga doktor, istoryahan ko nila nga ang result sa biopsy is malignant. So kalat gid siya, ngadto nahibaw-an namo nga nako nga ngan sa ako cancer is adenoid cyst carcinoma. Usa siya ka rare nga klase nga cancer nga daghang mga tao pero anang tuiga usaray mataptad. So dili siya kanang sayon nga sakit, usa siya ka aggressive nga sakit, kanang musukol gyud siya. So pag-ingon sa doktor nga malignant, mi smile ra ko nila. Smile ako and then padayon nga nangayo sa kung unsa gyud kabubuton sa Ginoo. So matong time nga gioperahan na pud ko nila. Ikaduha, unang operation ako April and ikaduha is June. Gikuha na gid nila ang tumor sa akong mata, likod sa akong mata. And then after ato gioperahan ko nila, gi-radiation na sad ko. So ang nakanindot lang kay gipakita gid sa Ginoo nga kung ang kabubuton gani sa Ginoo ang matuman sa atong life, dili gid siya magpasagad. Unang-una, bayronon nako sa operation, wala mi nakabayad bisag piso. Tungod na sa favor o kamaayo sa Ginoo. And then pag-abot sa rad-on ko sa radiotherapy, kanang every day is 5,000. But wala jud pud mi nakabayad ato bisan piso. Tungod na kay lagi kabubuton sa Ginoo, dili siya magpasagad. Need ra gid nako nga mo take ato nga process, dawaton ato nga process kay katog yung panahon na hinay-hinay pud giusab sa Ginoo ang kinaiya sa akong kasing-kasing, ang situation sa akong kasing-kasing, labi na gid ang kinaiya nako. Ngadto hinahinay giusab sa Ginoo. So kada radiation, yes, kapoy siya kay ang akong mata ko anan man siyang init kaayo, pero tungod sa grasya sa Ginoo naka-survive ko sa operation, naka-survive ko tungod kay lagi mooy kabubuton sa Ginoo. Ang kuan lang kay dapat manggudunta pag radiotherapy ko ang atbang i-chemo. Pag-adto nako ni Dr. King para unta mo chemo, gibalibaran kong Dr. King tungod kay ang
case nako ang klaseng cancer nga naa nako musukol siya bisag chemo. So hingana kaisog ang cancer nga gi-allow sa Ginoo nako. So after operation, radiotherapy ko, and then pag after na ko radiotherapy, naay ka ng check up na ko sa mata sa linak nga MRI. So ang iyang presyo is 16,000. So wala ko'y trabaho, si mama walay trabaho, akong ate na ay trabaho, pero naamanggod po siya yung mga anak. So 16,000 lisod kaayo o dako po kaayo pag mag-check up ko. So naka pa-MRI lang ko 2019 January, February, March ko nagpa-MRI. Ngadto nakita nga wala na nagtubo ang tumor. Wala siya nagtubo kasi syempre bago pa man sa graduation. So by March maghuna-huna na pod ko kung unsaon namo nga makakwarta. April, May, June kay MRI na pod ko. Pero nakita na ko nga list doon na gyud. Unang-una wala jud ko'y kwarta, tas kanang pagmuadto ko tag charity mukuan pa siya pila ka months usa ka mahatagan kay dili lang ako ang pasyente. So adto nag-start nga nagpray ko sa Ginoo ko na Lord kanang gimingaw na ko gwali. Gimingaw na ko gwali Lord. Dayon gimingaw na ko ministry kay sana tuig pud ko nga wala jud pud naka ministry, wala jud pud nakawali. So nagpray ko sa Ginoo nga Lord unsa jud imong kabubuton nako kay kung ako lang ganahan ako muuli sa Leyte para mamastur nya gimingaw jud ko gwali. So abi ninyo pag ingon ako gimingaw ko gwali mga pila ka buwan sa All by God's Grace Church gipawali ko nila nga wala ko nag-expect kay syempre Tagalog yun. Tagalog gunya dili pwede magbisaya kay di kasabot. So miingon ko pag ingon nga pastora ikaw ang magwali, mihilom ra ko pero akong gidawat ang challenge. So miabot ko sa point nga naghilak jud ko atubangan sa Ginoo na Lord tabangi jud ko nga ikaw bi mamuhat kay lisod kayo ng magtagalog kanunay wali, pero ang gitubag sa Ginoo buhata ang imong part kay ako'y bahala sa akong part. So miabot sa point sa time nga nakawali ko wali ko, pero grabe gipakita sa Ginoo ba nga unsa man imong situation, if sa imong heart willing ka magpagamit para sa Ginoo, ipakita gid sa Ginoo nga kaya kanyang gamiton. So nakawali ko sa All by God's Grace Church sa Manila. Dayon ang pinaka nindot o pinaka kanabang challenging para nako katong gipawali gid ko sa All by God's Grace Church sa Bataan nga ilang Mother Church. Ngadto nagpastor ang ilang founder. Then gipawali ko nila didto sa panahon nga misugot ko nangadto mig Bataan ang nas atubangan puro pastor og ilang founder og uban sa iyang asawa. Grabe kaayo ka kakulba nga nakaingon ko na ya daghan kay professional daghan, pero kanabang ngadto jud gipakita sa Ginoo nako especially sa akong kaugalingon nga nak unsa man imong situation kaya tikang gamiton. So mo to'y pinaka
nindot nga na-experience na ko sa year 2019 nga nakawali ko sa bataan nga ngadto na master ang ilang founder. Si Pastor Joel. Grabe kayo ang opportunity nagihatag sa Ginoo nga ipakita gid niya nga walang imposible sa kanya nga pag willing ka magpagamit, gamiton gid ka sa Ginoo. O ipakita niya sa imong life nga weak man ka, hina man ka, but pag-abot sa Ginoo kaya niyang gamiton ka. Ipakita sa Ginoo ang iyang gahom nga maging okay ka at tubangan sa mga congregation tungod kay naay gahom ang Ginoo nimo. So, sa time nga nagpray ko sa Ginoo nga Lord, ganahan na gid kong mag-ministry. So, nananghid ko sa akong ate, sa akong mama. Mama, mo balik na ko sa tubod. Agay ako silang giistoryahan nga dili na nato kaya magpa-MRI ko sige kay watay kwarta. Pero ang nakanindot kay misugot sila. So pag uli na ako sa tubod, tungod lagi kay ganahan ko mag-ministry. Tungod lagi kay ganahan ako mamuhat sa Ginoo. Pero pag abot na ako sa tubod, wala ko'y ministry. Wala ko'y ministry 2019. Kuan lang ko dito kada bang simba uli. Sometimes assign na ni Pastor Jonard Wally. So ana akong life 2019 sa tubod nga mibalik ko sa pagkayot nga kanang chill lang. Uli, musimba, moapil og youth fellowship na pawalihon sa mga batanon. So ana akong life na kadabang nangandoy ko nga mag-ministry pero wala pa jud gihatag sa Ginoo nga ang ako gudyong pinakaganahan kong mag full-time pastor nga Monday to Sunday na ako sa parsonage, na ako sa church, pero 2019 wala pa na nahitabo, 2020 wala pa po. Miabot sa point 2019 katapusan December mandagay gi-assignan ko sa tubod nga maging youth pastor sa mga youth kay nanaghan sila. So ngadto nag-start, hinahinay ako ministry, hinahinay nga kanang gigamit ko Ginoo sa mga batanon, hinahinay. Pag-abot 2020 katapusan, mga month of November and December. So miabot sa point nga mihila ko tungod kay kanang kabati kog istorya nako. Mihila ko tungod kay mag-goal ko usahay sa mga kinaiya sa mga batanon na dili maminaw. And then pag November gyud sa 2020 miingon gyud ko nga dili na ko mag-youth president, dili na ko mag-youth pastor tungod kay giaway ko, hila ko. And then pag December nananghid ko nilang Pastor Jonard o Pastor Atasi nga kanang mo-give up na ko sa pagka-youth pastor, mo-give up na ko sa pagka-youth president sa tubod kay tungod sa nahitabo hilak ra ko kay giaway ko hingana motoy hinungdan hila ko. Pero sa wala pa to nahitabo, nang-apply ko sa Bohol, nang-apply ko sa Cebu o pastor, but wala jud gitugot sa Ginoo, wala gitugot. So may decide ko dili na ko mag-youth president sa tubod, dili na ko mag-youth pastor sa tubod. Pero sa panahon December 2020 maingon ko nilang Pastor Jonard o Pastor Atasi nga dili na ko. Maingon silang Pastor Jonard and Pastor Atasi nga humna lang sa aning December kay basin mauna pud ning panahon day nga ikaw ang i-assign sa Tabango.
So wala ko kabalo sa akong feeling or malipay ba ko or mag-uol tungod kay ang background sa Tabango kanunay na akong mabatian mga gahi, kanunay na akong mabatian mga badlungon, sige rag-away ang mga Pastor Jonard, sige kadto kay i-counsel sila. So wala ko kabalo sa akong gibati kung ayun ko angay ba kung malipay or dili kay siyempre Tabango na God. Pero sa last ako siyang gi-accept dili tungod kay ganahan ko but tungod kay need kong musunod sa kung unsay gusto sa Ginoo. 2021 January 8 panahon nga gihatod ko nila para i-install ko sa Tabango nga gi-assign jud ko nila para sa Tabango nga mag full time. Ang nakanindot lang kay kanabang nakaingon ko nakabuton jud ni sa Ginoo kay kanang naabot ko sa Tabango na naay motor, dili ko magbaktas-baktas or mag-commute. Nag-provide ang Ginoong motor. So mag-abot na ko sa Tabango January 8 tanang pulba na adjud nako. Kaya nas mindset na ko mga badlungon, sige nag-away-away, mga gahi ang mga taga-Tabango. Pero gipakita sa Ginoo nako sa month of January nga kanabang sa church najuhing ana sa simbahan. So sa pagiging pastor nako dito sa Tabango 1 month na mga yes tinuod nga naka-observe ko nila nga dili magpa-correct, naka-observe ko nila nga mauwawon kaayo, grabe gyud ka mauwawon. Then naka-observe ko nila nga kanabang na kanang dili musugot kung assignan 1 month ato but ang nakanindot lang kay gi-welcome sad ko nila nga kanang uban ang paghag dili man good literal nga hug but ila kong gi-welcome nga bilang pastoran nila dito jud. So 1 month ko dito January okay ang tanan kay tungod ang Ginoo kabubuton niya nga i-assign ko niya dito. So wala ko niya gipasagdan, kanunay ko niyang giubanan sa pagpamastor and then kanabang hinahinay nga giusab sa Ginoo akong kasing-kasing nga unsa man ang background nga akong nabaluan ana nga simbahan. Pero kay tungod lagi na ako'y calling sa pagpamastor, kinahanglan ako i-deny akong kaugalingon ug ang kabubuton sa Ginoo ang kanunay masunod ug kinahanglan ako sundon sa pagpamastor. 2019 and 20 nakasinati ko nga itambok, nakasinati ko nga mibugat akong timbang 53 kilos. 2020 nag 53 kilos ko. Then pag adto na ko sa Tabango by January okay akong lawas, okay ang ministry, hinahinay mi nga mikayod para sa buluhaton sa Ginoo. Pero pag abot sa February, first week sa February 2021 na ako'y nasinatian nga dili ko ganahan mo kaon. But wala na ko gimain kay normal ramang nang dili ta ganahan mo kaon usahay. Dayon miabot sa point nga ipahilot ko sa member, ipahilot ko nila kay di lagi ganahan mo kaon. So ang ending gikabuhi daw kong kabuhi. So okay ra mibalik akong kaon. Second week of February 2021 giubo-ubo ko nga gibaliwala ra nako kay uso manggutong ubo hilanat. So gibaliwala ra nako giubo-ubo ko hangtod nga giubo-ubo gid ko tibuok February and then pag uli nako sa amoa diri sa tubod after 1 month dito mibagsak gyud akong lawas.
53 kilos, mibalik siya 43. So, mibagsak siya. So, wala ra to na ako i-mind kay abi man ako normal ra ni. Normal. So, miabot sa point, nag-march mi dito, padayon ko sa Tabango, ministry mi, gibuhat ang kung unsa gikabubuton sa Ginoo, hinahinay mi kayod sa ministry, hinahinay gipabalik sa Ginoo katong mga wala, hinahinay sa Ginoo nga gipakita niya nga buhi siya sa Tabango nga simbahan pod. Nga wala siya nagpasagad, ang kulang lang gyud is kanang willingness sa mga tao nga magpagamit sa Ginoo para sa buluhaton sa Ginoo. So, nag-March, nag-April, pag-abot sa April, miabot ko sa point nga nagsig ubo-ubo. Gabi prayer meeting namo Friday, tibuok Friday ato naglisod kong ginhawa. So, naglisod ko ginhawa. Nanawag ko sa kong ating ko nanang, naglisod ko ginhawa. Sige kong hilak, sige kong hilak. Pag-abot sa gabi sa Friday, after prayer meeting namo, miuli gid ko sa amoa. Kay lagi naglisod na ko ginhawa. Pag uli namo sa amoa, April katapusan, dahil nag-May, mi-decide na ang akong family nga magpa-x-ray ko. So, motong time nga nagpa-x-ray ko sa Ormoc, and then nakita dito pulmonary metastasis versus infection sa baga. So, pag adto na ako sa Ormoc, wala ko nagpauban, ako lang. So, pag adto na ako sa Ormoc, na pagkuha na ako sa result, naglingkod ko sa Robinson nga terminal, akong research kung unsa ang pulmonary metastasis. Ang pulmonary metastasis, mikalat na siya sa lungs. So, perting hilak na ko, naka-experience ko nga perting hilak na ko sa CR sa Robinson. Nga tiyabaw gyud nga hilak nga kana ganing kana hilak gyud. Nya nakahinomdom ko na umday ko CR. Daghay nangihi. So, hihulom ko, and then pahibaw na ko akong ate. Bisan akong ate kabalo na gid siya nga mikalat na. Mikalat na ang cancer sa akong lungs. So, ipaadto ko sa kanang espesyalista sa lungs. Giistoryahan ko nga nganong wala man ka nagpadayog follow-up check-up. Nga kanang ministry, magunsa man kuno ng ministry kung imong lawas dili na makakaya. So, ganahan ko sa espesyalista sa lungs.